Dito sa Barangay Candis, pinakahilit nga barangay sa lungsod sa Siocon, 26 milyones road concreting nga gibobo sa probinsya, hapit na mahuman. Sa dugang detalye, dawato nato si Lidime Riluya. Kining akong nahimutangan mao kini sinugdanan sa kapin 7 ka kilometro nga gihatag sa probinsya pinaagi kang Governor Berto Oy, inabaga ni Mayor Julius Lobregas nga maoy nangusog sa pagsimento niini bisan pa man sa kalayo sa lugar. Aduna usab gihatag nga barangay hall og 15 ka street lights. Bisan pa man sa kalayo sa Barangay Candis ang kinahilitang barangay sa lungsod sa Siocon, gipaabot gihapon ang mga kalambuan pinaagi sa mga proyekto. Usa niini mao ang pagsemento sa ilang dalan pinaagi sa pagpaningkamot sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Siocon ubos sa administrasyon ni Mayor Julius Lobregas ingon man sa suporta gikan sa probinsya pinaagi kang Governor Roberto Y. Uy. 2 ka kilometro na lang ug makompleto na ang pagsemento sa 7.380 kilometers nga dalan sa Candis Mambong Barangay Road Section. Si Barangay Kagawad Cecil Sanchez sa Barangay Candis mapasalamaton tungod kay dako na kaayo kini og ikatabang sa tanang lumulupyo ug mga dumuduong sa ilang barangay. Sanglit ang ilang barangay aduna may bagsakanan sa mga saging, luya, pipino, lakip na usab ang uling. Pinaagi sa kagamhanang probinsyal ug pagsuporta usab sa LGU Siocon, nahatagan usab og 15 ka street lights ug bag-o pa lamang nahuman nga barangay hall. Swerte usab silang nahatagan og maanindot og standard size nga covered court gikan sa 3rd Congressional District's Representative Honorable Isagani Amatong. Kini ang inyong konsehal nga nagpasalamat og dako sa atoang Governor Roberto Y. Uy sa iyang dakong tabang nga dalan dinhi sa amoang barangay. Kay tungod ni adtong mga niaging kadaghanang katuig, wala gyud natagaan og dalan ng amoang lugar. Sa pipila ka tuig ang Barangay Candis wala gyud nataga pagtagad. Kay kini ang pinakalayo nga barangay diri sa lungsod sa Siocon. Pero pagsulod sa tuig 2013 paglingkod ni Honorable Julius S. Lobregas ang amuang mayor, naa namin natagaan mi og dalan og naapod mi street light, covered court og barangay hall. Kini gikan sa amuang probinsya. Sa atoang probinsya sa lungsod sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Gisaysay usab ni Giovanni Peñero sa ka-Havel fish vendor ang kalisod sa dalan sa wala pa kini masemento sa iyang 2 ka tuig nga pagbiyahe dinhi. Matod pa niya dagko kaayo ang bato niini ug karon nindot na kining agian tungod kay sementado na kini. Sige, sa una sir, purti maauto sa dalan sa una sir, karon purti rin kininduta kay siminto naman jud karon sir. Puting lisuran dalan, dagko kay bato. Kahinumduman nga ang pagsumpay ug pagtrabaho karon sa 24 ka kilometrong dalan nga nahabilin sa 64 kilometros nga Artilim Siocon Road concreting, usa-usab ang Barangay Candis nga makabenepisyo niini tungod kay mahasumpay naman pati pas ang pagsemento paingon sa sentro sa maong barangay. Gikan diri sa Barangay Candis, lungsod sa Siocon, kini si Lady Meriluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katawhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ng atong lalawigan. I-like o i-follow namang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may balaan ang inyong mga mulog opinyon sa nangapagi. Mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamanan. Hangtod sa sinahigan kini si Chris po nga magatod kaninyo sa tinuod nga mabalita. Para sa GNPNN ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.